lagi og kamatayon sa EJK, kamatayon sa mga addict. Sus, Ginoo ko, ang mga madre ug pare nagbahas-bahas. Kung ang imong mahal sa kinabuhi ang gipatay sa usa ka kriminal, unsa ang imong bation kung dunay moingon ayaw ninyong patya ang kriminal, aduna gihapon siya katungod. Murag sakit paminawon, di ba? Mao bitaw daghan ang moingon ngano man nga murag mas gipaboran sa simbahan ang mga kriminal kaysa biktima. Apan tinuod ba gyud na o adunay mas lawom nga mensahe ang simbahan? Sa mga bag-o pa diha, pa-subscribe para updated ka sa atong channel. Sa matag higayon nga adunay grabe nga krimen o kontrobersiya, daghan ang mangutana, asa man ang simbahan? Nganong kusog man sila musulti kung ang kriminal ang napatay, pero hilom kung ang biktima ang nagantos. Niini nga video dilita motubag base sa opinyon. Aton tanawon ang giingon sa Biblia o sa opisyal nga pagtulunan sa simbahang Katoliko. Una, atong klarohon nga ang simbahan wala gyud nagdepensa sa krimen. Kung adunay nangawat, nakapatay, namusil, nanglugos o nakadaot sa uban, sala kana o kinahanglan adunay hustisya. Ang simbahan nagampo alang sa mga biktima, nagdasig sa pag-atiman sa ilang pamilya ug nag-awhag nga ang mga nakasala manubag sa balaod. Apan nganong musulti man gihapon ang simbahan kung ang usa ka kriminal gipatay nga walay hustong proseso, tungod kay adunay usa ka prinsipyo nga dili mausab. Ang matag tawo adunay dignidad kay gibuhat siya sa dagway sa Dios. Mao kini ang gingon sa Genesis 1:27. Bisan ang usa ka makasasala, dili mawala ang iyang pagkatao. Ang iyang sala mahimong dako, apan ang iyang dignidad dili mawala. Mausab kini ang gipadayag ni Jesus sa Lucas 23. Ang usa sa mga tulisan nga gilansang uban niya, miangkon sa iyang sala ug miingon nga angayan ra ang iyang silot. Wala giingon ni Jesus nga inosente siya, apan tungod sa iyang paghinulsol, gitanya gihapon kaniya ang kaluoy. Tanawa kini nga balanse, gila ang sala, gila ang hustisya, ug wala usab isalikway ang posibilidad sa paghinulsol. Ang katisismo sa simbahan nagtudlo nga ang estado adunay katungod sa pagsilot sa nakasala aron mapanalipdan ang katilingban ug mapasiguli ang hustisya. Apan ang silot kinahanglan ipatuman sumala sa balaod o sa pagrespeto sa dignidad sa tao. Mao nga kung ang simbahan mosupak sa extrajudicial killings, wala kini nagpasabot nga gusto niya nga makalingkawas ang kriminal. Ang iyang giingon mao kini, ang hustisya kinahanglan mahimong tinuod nga hustisya, dili panimalos. Kung Kristohanon kita, kinahanglan natong likayan ang duha ka sayop. Ang una, ang pagpasagad sa kasakit sa mga biktima, dili kini ang espiritu sa ebanghelyo. Ang ikaduha, ang pagtuo nga mahimong makabot ang hustisya pinaagi sa paglapas usab sa moral o sa balaod. Ang simbahan nagtudlo nga mahimo natong suportahan ang lig-on nga pagpatuman sa balaod samtang nagpadayon ang pagrespeto sa kinabuhi o sa dignidad sa matag tawo. Busa tinuod ba nga mas gihigugma sa simbahan ang kriminal kaysa biktima? Ang tubag dili. Ang simbahan nagbarog alang sa mga biktima pinaagi sa pagpangayo og tinuod nga hustisya. Og nagbarog usab alang sa dignidad sa matag tao pinaagi sa pagdumili sa dili makiangayon nga pagkuha sa kinabuhi. Ang ebanghelyo dili mopili tali sa hustisya ug kaluoy. Gitawa kita niini sa pagpanalipod sa duha.